Hello mga kalods, magbodol mi karon nga poros buwad ramong ibodol. Ako dahil si Intang ug ang akong kuyo si Kunching. Kami ang mga lotong pinobre. Mga una ka ninyo. It's 8. Kuhan. Ano iPad? Focus lang. Vamos. Ang dukot. Dahil Pukos sa lamang ikanan pa yung no. Mana nami og kaon, salamat sa pagtan-aw sa among video. Please subscribe, share. Lotong Pinobre. So, bye-bye.